mga mag-uuma sa Binwangan Sindangan naka-income na sab pinaagi sa EGBO program. Ang dugang detalye sa Renato gikan ni Lori V. Cabilin. Sulod sa duha ka semana, mukabat og 60,000 ang abot sa mga mag-uuma sa Igbo dinhi sa Barangay Binwangan, Sindangan. Ang 20,000 ni ana halin nila sa ilang Igbo mini market. Sulod sa duha ka semana, mukabat og kapin 60,000 ang halin sa mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay Binwangan, lungsod sa Sindangan, gikan sa pagbaligya sa ilang produkto. Ang 40,000 niini mo'y ilang halin sa paghandos og produkto ngadto sa Dipolog, samtang ang 20,000 mo'y halin sa ilang giabrihan nga Igbo mini market. Sumala ni Mr. Ranolfo Ordiales, presidente sa Binwangan Igbo Farmers Association, nga adunay 6,000 kapunuan sa talong ang kapin usa ka hektarya nila nga umahan ug buot na sab nila karon nga mulugway paglaing usa ka hektarya. Sa pagkakaroon, makatipog sila og 300 hangtod 600 kilos matag harvestan sa makaduha ka beses matag semana. Ninidako ang pagpasalamat ni Ordiales ni Governor Roberto Uy tungod kay sa suporta sa gagamhanang probinsyal pinaagi sa Igbo program, nakabut nila nga mga miyembro ang maong kalampusan. Dugang niya nga dako pud kining tabang sa komunidad, ilabi na karon sa pandemya, sama nga kung anay nag-retail nga silingan, tagaan pud nila og ubos-ubos nga presyo. Ako kay kog ka pasalamat kay dili gyud garden gyud nya bahin pud sa mga materyales hasta sa pagdaro, pagland preparation, libre po tanan. Muna mo kakugiri mo ani. Nya dako kay pasalamat ni atong mahal nga gobernador Berto Oy og si iyang kapika si Ma'am Belen Oy sa iyang gihimo nga programa para sa mga mag-uma. Kay kini dako kay tabang sama karon sa pandemic nga imbis ato pa sa balay, dire ta sa area magpasingot-pasingot. Yun tapos nakahalin na may og 20,000 plus dito sa among mini market dito sa Kabagkot, Barangay Binwangan. Gani karon may display dito para po among mga silingan nga barangay, nainggan niyo pud sila nga mugar rin ani para po matabangan ang mga sama sa mga bata nga malnourished. Kay usaman rin diri pud tong taga kuan ni laing departamento nga nag-survey sa malnourished na mo dire. Imbes nga 22, isa na lang yun. Ito pa, nakatabang siguro ang amuhang talong nga among i-display kay magkuhan po may hatag po may gamay nga presyo ubos sa among membro para lang po sila makadalas lang gulay sa ilahang panimalay. Unya ikaduha po, nakong tabang po na sa mga batanon karon kay imbes magsuroy-suroy, daghan ko mga membro batanon rin nga mga high school para lang yun po niya mingganyo sila. Tabang gamit kay ba sa module karon sa eskwela. Kay ang gidikanan labi na da rabanri apikig sa panginabuhi. Na hinaton ta nya so maabot ng mga katigan magpadayon gining programa ha. Kay dako kay tabang sa mga katawhan. Ilabi na sa mga among mga pandre, mga silingan niya nag-retail pud sila. Among po sa taga gamay-gamay ubos-ubos presyo para napo sila mahimo nga ganansya. Samtang mipaabot pud sa iyang pagpasalamat si Kapitan Jeros Yu ngadto ni Governor Uy. Gawas matud niya sa Igbo di nakabenepisyo ang mga mag-uuma sa Barangay Binwangan, nakaangkon sab og bag-ong mini covered court ang ilang eskwelahan pinaagi sa kagamhanang probinsyal. Nagpasalamat sa atuang pinalanggang gobernador labi na sa diri sa muang barangay diri sa Binwangan nga ang akong makatawhan labi na sa komunidad diri nga nakatagamtam sa mga Igbo program. Naot ko nga madungagan pa jud og unsay mga programa diya sa probinsya maabot diri sa maong barangay nako. So gani naaman jud diya pod ang gobernador nga project kanang gitawag og mini covered court. So bag-o lang nahuman. So dako kay na pasalamat kay bisan tuod og walay kaning face to face nga klase dapat unta karong nga year nagamit man ta. Pero salamat jud kay dako gob sa imong tabang diri sa barangay. Labi nag madungagan ba yun nimo og concreting akong farm to market road. Kay kanigong talungan lisod ang kalsada namo dito. So og mahatag makapangayo gani gaandam na kog resolusyon para mapaabot diyan nako sa imuhang opisina. Naot po ko nga
Matagaan ko nimo anagob kay para man sa tanan, dili man para sa kuha, para sa tanan. So daghang salamat jud kayo sa inyong paghatag kanamo kanunay pag-alagad sa tibok probinsya, labi na karong panahon nga pandemya. Wala kami ninyo pasagday gani sa inyong hinabang atong mga hinatag niyo gikan sa province. Dako kay ito na ako pasalamat nga dungag sa ato ang barangay nga nakatagamtam jud sila. Gikan dinhi sa Barangay Binuangan, Sindangan, Zamboanga del Norte, Larry V. Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini ang Egbo Agri Balita, Lady Meriluya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.